Hi guys! Good morning ninjong tanan. June 9, 2021 na karon di ako sabay karon ja. Kanin ba mus hang birthday murag simana nakapin agning labay ja. May ning arhi nang hatag mga regalo. Wa pa dyan ang abrihin ja. Karon guys ato ang abrihan kay wa po kuma sayod og sani mga sudat to ba ja. Syempre kuan pod nagpasalamat kus mga ning hatag kanang ning take time gad sila o pagputos nga na paghanahon dagan sa ihatag na so karon ato arong abrihan 1 week jig nakalabay kay nabisi magud ko guys kay napay asikaso nga importante ja mo tong kung wahi sa laman ng abri-abris regalo so mao karon mag-abri tas regalo karon ako may nabilin uy na sa magawa puti apos ang naudi pagkatuuhan ning nawon mo puti hoy ngano na ba ni sikin kinin talog TV ni ko i-silent sa ng TV kay mag-vlog ko so today guys ag mga regalo hagad ning gipatipigang na nani ko na itipigin ng regalo na kay di pa ko makalugar dana og pangabri kay arbisiya na so godihas kuan katapusas Mayo hangtod karon ko ana gudron noy binagudron na si mana nakapin grabing bisiya na so karon di na magpabisi-bisi ato ng abrihan. So, kung gusto kag nakakita guys, o sa mga regalong hangarawat, please keep on watching. Okay. Sa pa kayo magkakatulari. So guys, dali. Sabay. So guys, kining regaluha, ipataguan din ng nanay kay gusto jud ko kanang dunganan hag-abri ba na paganig balon wa pa ning boto kay gitipigan kasi nila taman di ato na ning ipay natug sa ning mga suda ani di man ingog daghan ka adso pero atag sa abri so kini guys unahan ni nato ri kay mao mari na deew okay guys so di ana ko na rin ibalik ko ang gipaadyo kamera kay ngala ba nagtakilid lainin magporma so today guys, ato ana ning abrihan kining mga regalo kanigi kanini Mayor. Hello Kitty. Ug baki magaling na ijang gisudugan na ning namatay kay si mana ni hajang gituso ning ko hajang i-stack kay ijang baki na ijang gibutang ning baus baka na bagkamprag. Wala nag sa kasimana kay wa na patay nagbaki sa dang gituso kay hindi ko magkurat mo pero wala nagpalak-palak man so ato na ning abrihan. Ani kani. Kauban din ha guys sinanay ug si Kinkin ug si Aliana. Hani man 50% discount mo ko no. 50 pesos nanan man mas man siguro ni. Chocolate lang sabi nga. Di na, disposable masagsaglan na. Ato na chocolate kay bawal ang muday. Mas man saglanan. Hala. Tanawa. Dapat silain nga giputos pud. Hani pud ni nagiputos pud na. Mickey Mouse mo ka. Hani gani unahan sa nang giputos pud. Sakay, ito na priha ginahinay. Bawal ni. Mating Miss Mayor, haga-hagaon pa ditag inabri na ni, hani ka ni, kwarta ba ni? Palit siguro ni. Hani man ni, giputos pa jud at putos pa jud pud. Buwang naman si Miss Mayor. Mickey Mouse mo ka nang gabuhi ta purami. Mura pa ako dito ni. Basi, Mickey Mouse nga buhi ni. Paakan dito na ni Di ron. man buakan tata purami. Adi dito mama. Ano na? So, Sana na. Ano ba yung putos-putos pa man eh? Masa mo na, alam mo putos-putos. Buwan mo ang manis mayon. kawayura ta purami. Happy birthday ting. Happy birthday ting. Buing nil mayor. Ting, ganun na itaw. Ang isang din precious letter giputos pa dyan. Sakit na yung taguan na yung suwat kay ijara man yung gisuwat ng happy birthday ting. Ijara ng giputos. Harap din ang mga basura diya. Tapos ka na. Tapos sana yung suwat ka ni. Mauna gihapon ni. Maring lainan na. Baga man. Mas may siglanan. Ani ka ni. Kaya giputos po ni. Kwarta nga ang ganas day kwarta. Daghan po nagi pang buhi. Ani ka ni. Maura gihapon ni. Happy birthday gihapon ni. Puti may punisig abri ni no. Ani ka ni baga man. Nakwarti. Buang Miss Mayor. Kwarta jadi ay. Tagudundi yan. Wala. Buang man siguro Miss Mayor. Isa, duha, tulo. Miss Mayor, buang na doon. Nihilak na inos man ay. Saan mo kayo? Talahan doon na may nihilak. Mas Mayor. Nihilak na doon. Ako na naluoy. Naluhay kang Mayor. Hagyan man kay kinasingkasang man ang paghatag niyo. Ang ilawas Mayor. Hilak, mas nanay, kailaksun po ko. Tanawa day. Buang man siguro Miss Mayor. Hindi, nakuha na kung mayroon nga nang isa man yung gihatag. Gani, uli ni Jack. Dana po na na. Tagay sa gaan ko rin dyan. Sana day, lingkod sa dari day. Lingkod sa day. Doon sa kaitak day. Doon sa kasabot day. Kaya upatan
Kuan day nagkilak-kilak ka tunay da. Nakahinaglag ka nay. Nagmahal sa mayor og ko ano, gisuon. Tratan mo sa kong mayor. Kanihani pa ni panty, nabuang mas magdagaan kong panty. Hani ni panty hayo palihog man. Ara mong habuga. Panty jagari panty pud. Halas mayor. Kita si Gross Mayor ang panting nabhak na. Di ka tong nawag ang panty. Grabe ni Mayor. Gitiman na din Mayor ang panty na wala. Mira bang mga panty kay tag-ason. Nagdagdagan na. Majur. Ala. Lamira po. Kay putian kanihani pud ni. Sweet honesty from Avon. Halalo ilamas Mayor. Kuan man ni gananay. Skin soften na. Mama nagdito sa Di ka kanya na kita mas Mayor na yung agang mga tiil na yung liki sa dry. Ay, Yung yun na din balikan na. moisturizer. Ano ba din mo rin na? Dui lang Kani? mas Mayor. Saan na ba? Mas Mayor. Uy. Akan hindi ralis palit tapramino. Ah, saday. Na, ano bang ibutang sa mga panit nga nag-dry? May dry magang panit. Talayor salamat yun. Dahil at this na na nataat si nanay na rin kwarta kay bawades na naigan sa puni ka kinahanglan ni Mayor. Isa pa dyan gihatag na. Saan mas tani mo puti? Kuan mo? Luila mas Mayor day. Diyan ni guys, gikan ni sa unahan ni nato kay mo nagi ko as mga bata. Gikan sa Vanna's Gift Shop kitagaan ko nila og regalo kini. Kuan na imna ni nay. Kuan ra man ni nay, May ra man ni nay, May na. Hala Sa una. umigas na. Diyan po sa una. Di man mga makaon kung isa-isa. Lagi kani mainom ni na, May halagi umigas. Grapes mo. May ni si Janga kananay mainom ja. Kani mga nagiwat sa mga bata ning balon. Salamat ka Giovanna Surprise Gift Shop. Kuan ni sila guys. Nana sila sa kanang kandihay. Ug kinsa tong naay mga gustong i-surprise lang mga ginikanan, mga suon, mga uyab. Mo-surprise ni sila ninyo guys. Tanawan na sila. May anak. Tangaan ninyo sa alian ako. Tunga mo rito ka tumusgawas. Ikaw. Tagay si Jada na ha. Ito sana Anja, og naamoy mga kuan, grabe sila guys kay naamgod sila singer. So ilang haranahan, inda matats ditong injuhang mga mahal sa kinabuhi. So asang ika-recommend kay og kuan po siya, ganahan po ko niya kay on time. Ang pagumangkon na nagatrabaho sa una. Inda on time jud sila og may og alas 2. Wa pa alas 2 tuan na sila para agin jang surprise nga kuan di jud nga ingon nga makuan madaot kay na iban maliit maguba ag surprise. Mas aliana na. Adi, atural mo ka ko. Kay mo anino-anino. So guys, kani hinatag ko ni. Tawagan ra mo na katagang chocolate. Kini guys, hinatag ko ni Vanna's Gift Shop kining Ferrero Rocher. Sa pa na pag pronounce. Wa dyan ni gikaos mga bata kay bawo man sila nga wa pa ko nakapasalamat. So kani nga vlog, pasalamat jud ko sa tanang mga nag-take time o kanang kwarta o effort para matagaan ko. So gani Ferrero ana ning abrihan kay naghuwat si Eliana dani. Isa ra tay kay di ka palabian dani day kay daot ka. Bawal ra kag sweets. So salamat ka Giovanna Surprise Gift Shop. Nasa sila page guys, Vanna Surprise Gift Shop sa FB. Makita ning jud tong ilahang mga trabaho, ilahang gipanghatdan. So mo ana mo gunay usurong tungod sa kabisis mga tao, wa na panahon para magluto-luto pa or maghanda-handa pa ingana. So mo text ra ka, mo tawag ra ka. Kay labi na tong naay mga anak sa lajong dapit kanang may mas tawag na nas laing nasud. So di man na sila basta-basta makakuan. Oh, lakaw. So, mo nang mo text naraman ka, da sila na bahala sa imuhang pa-surprise sa imong ginikanan. Gawa man kadiha. To man kas, mga ito, kas Europe, o to kas Amerika, to kas Canada baron, gusto kang i-surprise imong na nagtatay, wa man kadiha. Di ipahatdan ra nimo og, kuan, pangutanan man kanila og sa imong gustong ihatod, may bagag hatdan pa nimo isa ka chocolate soon, hatdan pa nimo cake, o dyan na, pay harana. Naman na nakalami. Dyan o. Bayan ba ito dyan? Kay ila po ni Lixie. Ito na Diyan na ka? Salamat ka, Giovanna Surprise Gift Shop. Daring chocolate o wine. Anang wine ay pwede ka na good for the health man na. Okay guys. Happy birthday. Ganahan ko sa sudlanan. Tanawa. Ang paboritong color. Basta shades of blue. Ngayon na ganahan ko. Kaya both sila sang favorite color. So ito nga bre. Uy, day letter. Ay, letter guys. 5/31/2021. To floor, no words can express how thankful and happy we are to have you. Thank you very much. Belated happy birthday. God bless from Ate Jean and JC. Ang gikan ni sa igsuon ni Undoy katubit ang ikasal.
Gitagaan po ko ni Jada regalo. Busy manggod po to sila kaadyo ditong birthday na ho. Kay dengan man po sa isang kasal. Ja, mao to dagtura ko na nakusra ko. Ako man tay dapat magpasalamat ni Muti Jane kay ngano pag birthday na nabusog pug taman kay daghang baboy upat ka baboy kay ihaw. Kasal. Daghan pa ko nga kayang dessert nga na. So salamat kaadyo kay hang birthday. Bungga. Salamat. Ja, ija pa sumong tagag regalo tani nga prihan og sanini guys. Nami ra bagsud na nam. Ay. Libro. Oh, Biblia. sa pa kaya pa. Biasa ni. Ay! Hala, ganahan ko dali kay magamit dyan ang pang-scratch ang Bible. Huwag ka nang magkuan ni ba? O mag-Sunday school mi na, dyan ako'y gusto nga i-highlight sa Biblia ang kulra ni. Dyan kanihani ka ni. Biblia na. Di, notebook. Magamit dyan na. Salamat kay Bodod si dyan nga kananay tawag na kanang kay Bodod si Ate Jane nga gamit ni kaadyo na ni kay kanabi tong hang mga transaction nga na may say makalimot ko ja magsuot-suot ra ko bisag asa harap ba tong sinuwat nga na so at least kani ma-organize na si Zaza alam niya pa din hala na hardbound notebook alam niya ganahan ko 98 leaves ha dinamdam ko sa unas ni eskwela ko na 50 leaves ra na kay mo ra may brato-brato na ko 90 leaves sa una bahin-bahin na kare science, English, Filipino, tulo ka bahin. Tag 30-30 ra ka page kay 90 leaves raman tutulo na to ka subject sa una sa eskwela pag elementary kanimo ganay. Ang notebook tulo ra di gani sa duha. Dagan ni arang kanay sa salamat Ate Jane dari mga regalo kay for sure magamit jud na sa everyday life na mga transactions kay hingalimtanon na kung tungod sa kadaghan bitog tulumanan makalimot ako. So kini magamit jud na dagan ni magamit ko rin na pang underline bitaw na kana bitong mag Sunday service ja. Ako gusto bitaw nga i-highlight sa Bible karon ni ukab na dali na makita nga katong may pinaka-importante para ma-apply na magamit na kadyo kining mga siya tawag dani marker text marker man itawag dani so salamat daning text marker haning magamit salamat Ate Jane og GC da arin ang regalo na ho Ang ilan na sila guys. sa usarakin kana pa nga flexi bahin di ko naguli so next guys dapat po ko nadawat guys kani na po letter gikan ni Savannah's gift shop Flora May happy birthday from Rosemary Amura and Vanna's team salamat ka Ma'am Rosemary ug sa team Vanna's gift shop kay abi ko mao na tunay Nain ba food? online di po niya ada na ko regalo gikan nila sa kaysa tangabrihan guys ikan gyapon ni Vanna's day abi ko wa na kay to naman tay gabrihan kami ra bag paper bag sayang gabuon magamit pa ni nay Ganit tunod. Ngayon ka. Kailan na ito? tay sara ka chocolate hani nang palabi Ito ba? Ito na ang sarili ko. wala nagdubo Ala. kuan sa kanang stapler bala Ako tira di haman ito pangabi. di ana hala tagawasan guys para makakita mo day box OBI sinina so ato sa pala guys kay grabe sakit na mga oras ang mga kuan sa stapler salamat lani ka jud ilang paper bag pala mandaan may dating na basta ni pada plain so mo ni guys access sa paper bag first of all unahan na natin hala blue pa din hala rang lami ang muta hala rang lami Ano sa'yo na? long dress pa jud taas na Nipis naman silang kuan half lips. Suot na. di man kay na naman di hot clip daan na Nadi. nanas ilaw na na di hot clip Limuda ko hot clip Simot humot na. mot no salamat ka jud ni Ma'am Rosemary diha nay. Wow. Kay magamit ni na Ma'am Rose og kanang musimba ko. Di ganahan mo kog mag-long dress. Usapod nga nung say kog long dress kay aghang tiil bito arang kadry ka adjog ang panit. Di ko gustong makit-an. So salamat ka adjog dari ni suksok dari. Salamat atong isuot magsimba. Hala mi ra color na no. Dada pay box guys nga wa ko area sani kini. So ato ang huling sani kini. Uy, Tasa lagi. Di lagi na tasa nay. wow. Dili ko na tas. Love picture Wow! Tanawa day. Tanawa, kisa man na. Ikaw. Ako? Gwapa pa ko na na. Guwapa. Gwapa ko na rin. Salamat! Kaya nanami ko galing ang Wala tasa. kita pramig buson. Ano, mura? Wila ko adyo pusa. Hindi sila buson. Ayaw. Kaya ba dyan mo nga puson nga. Hindi na kayo Ako na. ba? Nagandin ba? Nagapag. Arang lami, alagi pagkahimo. Nagatos. Kinalamian pagkahimo. Hindi na sila po na pagkunin. Wata kay bawa na ni. Siguro guys, muhimo po sila nga ni sa Van's Gift Shop.
O gusto po nimong i-surprise ang imuhang ginikanan og mga gift na. Lura mi bulan ning uwan naman day. Pauli asa tayo day ning uwan na. So dito maglangay ning uwan na. Salamat ka Giovanna Surprise Gift Shop. Na surprise ko na yung mga ligaro. Ligaro na nun kay abi man ko katorang wine o katong chocolate. Kalimot mo ko di apa man di ay so salamat kay nana ko ikaw galingang mag nanapi ka na katong Mother's Day nanapi ka tere so di na mi mag-inilugay na nami ikaw galingon so ta sa ibalik og sa box di ta maglangay kay nani bagju di na pa ta magdungog kay agsin maglagapak so kari guys di kanini Maring Chirilin oy Maring salamat Maring kay nag-effort pug kang regaluhan ko di din sa mawad regalo na basta birthday na nay Sao na sa mao pa na di mawa guys ug birthday na adyo na darin bisag imbitar na nagdi na adyo na si Jamon ganahan ko kay di naman jud imbitaron pa ka kay bawo naman kag mao na so dapat dito na naman arhi kay di man na makayag pang imbitar kay daghan pa jamoy nga na ja ug nay di maimbitar mag iubos na po so mado nang di na ko mangimbitar nagmahal mo na automatic na mong warhi na kay bawo man mo nga mao na nagahang special day so pasalamat ko na nihang Maring kay wala pa ingon dito na mo abot na daton salamat ka sa Maring ito sa gabrihan na nini ay pragtasa okay ni pwede mawa mag-ship ay kadayo ata nga abrihan di putos pa dyan ogjaryo agay nis Maring murag nagya po ni anganan eh kay de nibunot na buwan Wala ba sulot? Baka gyapon na ta promise. Gyapon no? Happy 28th birthday from Rani Buhulana. Rani Burato pag ito yung batang gabula na sa bus vlogger. Ay, salamat ka Maring. Grabe nito ang lipatan na Maring Dami. Hala, Rami, oh. Rami, ang color ba na? Ganaw pa dyan kamang picture doha na. Kami man ang doha. Kapag sige kami glag-lag sa una kami hindi pa ko busy. Karon kay busy naman kaadto. Guys, pasensya na mo sa aliwar sa gawas na iuwan. So at agya po ni tiwason kay last na raman ni. Kini guys, di kani sa amang pastor's wife, di kani Ma'am Terry. Salamat ma'am kay ida itong itagaan bisag humanag ang birthday. Ida din gikuan pasalamat ko ni Pastor Dodong ug ni Ma'am Terry dari lahang gihatag ng regalo. Nabrihag sa ni. Araman dako ah. Wait! Kanina! Ani na gyapon na ta Uy! promise. Wow! Salamat, ma'am! Taas na. Salamat, ma'am Terry. Kay, amin sa nila, kay first time nila may puti. Yan, iba puti. Isuot nila sa Sunday service. So, may service on Sunday. So, ulaban kami nila. Salamat, ma'am Terry. Di Pastor Dodong. Uwan na. Salamat. Haloy. Ta promise. Ha? Wow. Salamat kay kananay. Nag-effort bitaw mo nga matagaan ko regalo. Nga ako malipay naman ko bisan og wanay regalo-regalo kanang kuan ra ba? Kining injuharang pag-support. Mananaw ra mo sa vlogs, malipay na ko. Da na pa ko regalo, so maka-overwhelm bitaw. Grateful ka ko ni tanan. Labi na sa mayur, halalo ila mas mayur. Do ila mas mayur. Anda, saban ko na anda. Kay nganong kasaban sa na kay ano maluoy maguguni diyan muhatag pa sa na dadtong kantidag na ba tong 3,000 ja kay ba ko silang kahimtang pareho rami nganing kamot Kunay. bago magud ko kanang muhatag mas mayor na kay ba lagi pupug tabangunan ko sila ba anja may sorry rami anja makatilaw ko na anja pero salamat ka jo ang importante magud nay ka na bang nga naganahon na sa bang tot ba makakuan wow, nga na ba makarupay ito nga nagtot nga naganaon na sila nga ako para mailipay ko kumuhay nga na. So by the way guys, wala pa din itang tanga guys. Pagdan ka nag 1 year, so nagtuwag na natang tanga, no? Di lagi mga abhak na masimag nga na nga na rin pero wala pa din nagitang tangay, pahadhad na ramang po na rin. Kanay, si Mayor po yung nagkuhan na ni guys. Na-touch dyo kong Mayor, kasi Mayor kay panguda ni nga ni. Kaya ba si dyan nga, kanang busy ko ba, arong malipay po ko. Isa mo ka istorya ang Mayor na Ngayon, ito kong usali. Sa dali buhat, pero... Luoy no? Oo. Luoy laman po. Kaya nagkanaman na lagi po siya siguro ni mo po kami. Wala lagi, pero luoy ba? Maluoy ko ba ngayon? Diyan nalipay ko ba? Nagmahal dahil si Zanaho. Nagmahal dahil si Zanaho. Kay ako nunid naman na, wala mo ko ako magulog kay isang natabangan ko ngayon na, wala ko nagunaon na nga badsan ko kay umatag ta din taman bukuan nga badsan ka.
Pero magkalipay ba sa depot? Ibunog na guys, nung tanong punta magsika-sika kaning